Mga igsuon, ani anak kita karon sa ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang pagtuol lamang mo'y naghatag kanatog kasiguruan sa presensya sa nabanhawng Ginoo dinhi sa kalibutan. Mituo kita nga naa siya bisag dili nato siya makita. Mituo usab kita nga sa pagbalik ni Kristo ngadto sa iyang amahan, siya wala muhunong pagpamuhat dinhi sa kalibutan. Bisan og namatay siya, nagpadayon lang gihapon ang pagsangyaw sa Ebanghelyo. Pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, si Kristo nahimong ania sa kalibutan sa bag-o nga paagi. Ang Espiritu nga mikunsad kaniya didto sa Jordan, karon gipabuhagay ngadto sa tanang mutuo. Busa manglakaw kita aron pagtisok sa liso sa iyang pulong. Tinukmod sa maong Espiritu kita karon mudawat sa atong katungdanan. Sa walay pagpanagana, dawaton nato diha sa pagtuo ug sa paglaom ang risgo sa paghatag og bag-ong tubag sa kanunayng bag-o nga mga pangutana sa kinabuhi. Ang Espiritu nagsukna kanato nga atong dawaton kining maong risgo. Ato kining pamalandungan. Isip binunyagan, gisangunan ka sa paghatag og tubag sa kanunayng bag-o nga mga pangutana sa kinabuhi. Ang pangutana, andam ka ba sa pagdawat niining maong risgo sa pagtuo? Palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumanaa ninyo. Manang sa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ang akong kasalanan sa walay maglimot, isumilon ko sayon ka man nga kining alabot di salig lamang sa kaayo mo. Hallelujah na, O Ginoong tangan, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, makanaog mo. Kaluyan nanta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon nanta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Kahit sa iyang mga tao, dili sa iyo. Ginoo, sa ituman, Diyos aman makagagahom sa tanan.
Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay, sa nabanhaw nga Ginoo. Arong ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea, ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kun mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon-an gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa gikaayunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin ni ining butanga. Unya dinasunan sa tibuok simbahan. Kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga tinamod pag-ayos sa mga kaigsuonan, ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan, ang inyong mga igsuon, nangamusta sa tanang mga kaigsuonan, dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nagkabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo suguas sa pagbuhat ni ini. Busa nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpili nga tinugyanan aron ipadala kanha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palas-unon gawa sa gikinanglan nga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalan-on nga gihalad ngadto sa mga Dios ni dugo ni mananap ug nga gituok ug likayin ninyo ang paghilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang pulong sa Ginoo. O Dios, magdaygon ta kanimo ang tanang mga nasod. O Dios, magdaygon ta kanimo ang tanang kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan kita
ipadanag unta kanato ang iyang naong. Mahibawan unta iyang dalan dinhi sa yuta, ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Maglipay untang mga nasud ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa kaangayan. Ang mga nasud dinhi sa yuta imong gitultulan. Daygon untay kaw sa katawan, O Dios, ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kutlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kinutlo, gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid, ug gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit ug gikan sa Dios. Nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspi ug tin-aw sama sa bildo. May dako ug habog nga paril kini, ug may napulog duha ka ganghaan nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may tulo ka ganghaan, tulo sa silangan, tulo sa habagatan, tulo sa amihanan, ug tulo sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad ibabaw sa napulog duha ka sukaranang bato nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostoles sa nating karnero. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad, kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero mao may templo didto. Didto wala na kinahanglan na ang kahayag sa adlaw ug sa bulan, kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios, ug ang nating karnero maoy suga didto. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtutudlo ug magpahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka o ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako apan mubalik ako. Kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo. Aron ini kahitabo niini, mutuo kamo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dihat sa ebanghelyo karong Dumingguha, si Kristo nagingon, ang nahigugma kanako nagtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Mga tinabod kong mga hagnaanon, kining ebanghelyo magpahinumdum kanato nga ang atong gugma o pagtuo sa Dios kinahanglan ato yung ipakita sa buhat. Dili maayo nga moingon lang kita, gihigugma ko ang Dios o nagtuo ako kang Kristo. Dayon ang atong kinabuhi dili Dios nun o dili Kristohanon. Sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 7 versikulo 21, klaro ang gisulti ni Jesus. Dili tanan nga moingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kinsa man di ay ang makasulod sa gingharian sa langit? Ang maong ebanghelyo adunay tubag. Sila lamang nga nagtuman sa kabubuton sa Dios Amahan. Mga igsuon, asa o kanus ama nato matuman ang kabubuton sa Dios. Basin bayat magunahuna kita nga ang kabubuton sa Dios atong masunod na kita mag-ampo. Dili ang mga sugo sa Dios atong matuman diha sa simbahan, diha sa merkado, sa opisina, sa balay, sa eskwelahan, sa munisipyo, sa plaza, sa basketbolan, sa umahan, o sa bisan asa nga lugar diin kita magpuyo o manarbaho. O ato kining matuman sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi. Ang kabubuton sa Dios atong masunod pinaagi sa pagbuhat sa atong mga katungdanan, isip mga sakop sa simbahan ug isip mga sakop sa nasod. A good Christian is necessarily a good citizen. One cannot be a good Christian if that person is not a good citizen.
Dinhi sa hagna atong gipasinugdahan ang usa ka katilingbanong kalihukan nga gitawag og Jamgo. Jamgo stands for Hagna Movement for Good Governance. Ang Jamgo gimugna aron magtudlo ug magdasig sa mga hagnaanon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios diha sa ilang politikanhong kinabuhi. Importante ba kini? Oo. Ngano man, tungod kay ang politika dinhi sa Pilipinas nahimo ng hugaw o salawayon. Politics is not meant to be dirty. Aduna kini maayong katuyuan. Ang kaayuhan sa pagpadagan sa pangagamhanan nga maoy magserbisyo sa katawhan. Apan subo nga palandungon nga ang politika dinhi sa atong nasod maoy nahimong babag, labing dakong babag sa tinud-anay nga kalambuan. Sa iyang pagpanudlo, ang Jamgo naninguha unas tanan nga ang hagna makahimo og piniliay nga limpyo, hapsay, matinud-anon o malinawon. Naninguha usab ang Jamgo nga ang mga hagnaanon makapili sa ilang mga pangulo minanduan sa igong kahibalo o sa maayong konsensya. Dili sa kaiko, sa kahadlok o sa kwarta. Ang Jamgo naninguha usab nga ang mga hagnaanon makapili og mga pangulo nga mahadlokon sa Dios, matinumanon sa moral nga balaod, manalipod sa kinabuhi, maalagaron sa katawhan, ilabi na gyud sa mga kabus. Ang Jamgo naninguha nga ang mga kandidato sa lokal nga piniliay sa hagna mangampanya nga dili mangintaha, dili manghulga o dili manghatag og kwarta. Sa pagpangampanya, ang Jamgo naninguha nga ang mga kandidato maghisgot sa ilang plataporma o programa o kung unsaon nila kini pagkabot, dili magdinabayay og hugaw o magdinautay sa usab-usab. Mga igsuon, sulod sa kapin kulang 4 ka bulan, ang mga lumilihok sa Jamgo naningkamot sa pagpasabot sa iyang mga himiling katuyuan ngadto sa katawhan sa hagna. Dili lamang ngadto sa mga kandidato o sa mga butante, kundili ngadto usab sa mga kabataan o sa mga kabatanunan nga maoy kaugmaon sa atong katilingban. Ang Jamgo atong gigastuhan og salapi, panahon, kusog o talento aron nga ang kabubuton sa Dios masabtan ug mabuhat sa mga tao. Labaw sa tanan, ang Jamgo atong giubanan sa daghang mga pag-ampo. Ilabi na ang pagsaulog sa misa o ang pagrosaryo. Unsa may reaksyon sa mga hagnaanon sa pagtulunan o panawagan sa Jamgo? Lain-lain. Adunay daghang nalipay o nakadaig sa maong kalihukan. Apan aduna po'y nasubo, nagsaway o nagbiay-biay. Adunay daghang matinud-anong ni suporta o isog na nilaban. Apan aduna po'y deadma lang, mga walay pakialam. Adunay hugot nga nagtuo sa kalampusan sa Jamgo. Apan ang uban wala na maglaom na mausab pa ang dagan sa politika ug ang mga politiko. Mga igsuon, unsa may puruhan nga makabot sa Jamgo ang iyang mga tinguha para sa hagna. Adunay mga tinimadon nga ang Jamgo nakauswag na. Pananglitan, adunay mga kabataan sa hagna karon nga maunay mutudlo sa ilang mga ginikanan kalabot sa kadautan sa pagbaligya sa boto. Gani,
Adunay mga kabataan nga nagbadlong sa ilang ginikanan sa dihang sila nilinya sa pagdawat og kwarta gikan sa usa ka kandidato sa pagka-gobernador sa probinsya. Nindot usab nga bation nga adunay mga hagnaanon nga nagpasidaan ng daan sa mga kandidato o sa ilang mga tao nga dili sila magpalista o magpatunol og kwarta kay janggo na ang ilang pamilya. Makalipay usab nga adunay mga hagnaanon nga nagsaway sa mga kandidato nga puro lang pagbumba sa kontra o walay klarong plataporma. Kini mga igsuon magpakita lamang na ang kahago o paningkamot sa janggo nagbunga na diha sa kasing-kasing sa mga hagnaanon. Makatandog usab nga karon adunay mga kandidato nga nagpakita og tinud-anay nga pagsuporta sa janggo. Usa ka kandidato niingon, bisan unsay mahitabo, dili gyud ko mamalit og boto. Mapildi og daog, malipay ra ko. Akong gihalad ang akong kaugalingon aron mo serbisyo anaa ra sa katawhan kung ila akong butuhan. Pero nungka na akong bayran ang ilang kagustuhan. Ani apoy kandidata nga giingnan sa iyang higala. Nagakusog ang imong kandidatura pero ayaw gyud og kumpiyansa. Para makasiguro ka, pamalit gyud og boto. Sayang lang ang imong kahago kung dili ka mo daog. Apan ang maong kandidata, nito ba? Niduyog ko sa panawagan sa janggo o nagsalig ko sa kaayo sa mga hagnaanon. Kunya, gihagid siya sa iyang higala pinaagi sa pag-ingon. Sus, ayaw ingon anak. Bulok ang mga hagnaanon panahon sa eleksyon. Pamalit laging boto para sigurado. Kining maong kandidata, gisakitan sa mga pulong sa iyang higala. Apan nisamot ang iyang kalig-on sa iyang baruganan na dili gyud siya mamalit og boto. Mga kaigsuunan ko, haluyon ning mga positibong kalambuan, dili nato malilong nga adunay mga hagnaanon nga wala gyud mudawat sa janggo. Sa mga botante, adunay gusto nga makakwarta ning panahon sa kampanya o eleksyon. Para kanila, maura kini ang higayon na makabalos sila sa mga kandidato. Ang uban, tungod sa kalisod sa kahimtang, naghulat yun na makadawat o paulan-ulan o inangayan. Ang uban, gusto lang yun magpahimulos sa kaygayunan. Nagunahuna sila nga mabulahan diha sa pagpanglista o pagpangamang. Sa mga kandidato, nadungog nato ang ilang gipadayan nga pagsuporta sa janggo. Apan daghan kanila, wala makapugong sa paglinabayay o hugaw sa usag-usa diha sa ilang pagpangampanya. Tungod niini, wala mahataging dakong pagtagad ang ilang programa ni gobyerno o plataporma. Ato usab nga nadungog ang ilang mga panumpa at tubangan sa katawhan sa hagna panahon sa candidates forum na atong gihimo diya sa plaza. Nanumpa sila sa atubangan sa simbahan, sa atubangan sa atong mahal na patron, Senior San Miguel Arcangel. Nanumpa sila atubangan sa katawhan sa hagna o sa tanang naminaw sa telebisyon o sa radyo na dili gid sila mamalit og boto. Apan ning nagaduol nga adlaw sa piniliay, aduna na kitay feedbacks nga nadungog gikan sa ato mga jumbo brigades nga aduna nay ng lista sa mga botante sa kabaryuhan aron kahatagan sa ilang kwarta. Unsa may atong ikasulti niini? Mga tinahod kong hagnaanon, ang pagpamalit o
ug pagpamaligya ug boto anaa sa inyong mga kamot. Kamo ang maghukom kung inyo ba kining buhaton o dili. Ang papel sa Jamgo mao ang pagtudlo kaninyo nga kini usa ka illegal o immoral nga buhat. Illegal kini ug dakong supak sa Omnibus Election Code of the Philippines, Article 22. Ug labaw sa tanan, immoral kini nga buhat. Kay dakong supak sa kabubuton sa Dios. Nga matud pa sa libro sa Genesis, Kapitulo 1, versikulo 27, naghimo ang Dios sa tao sumala sa iyang ulagway o kasamahan. Gawas nun o kamaunga maghuna-huna. Ang pagpamintaha o ang pagpanikas dakong supak sa mga sugo sa Dios. Diha sa Salmo, Kapitulo 101, versikulo 7, ang Diyos nag-ingon, walay taong bintahuso o tikasan nga makasulod sa akong gingharian. Walay bakakon nga magpadayon diha sa akong presensya. Ning adlaw si Kristo nag-ingon kanato, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Mga isuon kong hagnaan, nahigugma ba kita sa Dios? Nan, kung tinuod ka na, nanong dili man natin sundon ang iyang kabubuton. Ilabi na ning panahon sa eleksyon. Mga isuon, ning umaabot Mayo 13, buboto kita subay sa maayong konsyensya o sa hunahuna na sakto. Piliun nato ang kandidato na atong gituuhan nga moserbisyo kanatong tanan. Likaya nato ang daotang binuhatan. Dili ta mubaligya sa atong boto. Kung aduna may kandidato nga moduol kanato aron tinguhaon ang pagkuha sa atong boto pinaagi sa bisan unsa nga idalit kanato, kanang mga tawhana atong likayan kay sila dili matinud-anon sa ilang gugma sa Dios o sa ilang gugma sa katawhan. Daghang salamat. Good luck kanatong tanan mga hagnaanon. Go, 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 Jamgo! Palihog manindog atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kiniya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan.
Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang labing dakong gasa nga gitanyag sa nabanhawng Ginoo kanato mao ang kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Sa iyang ngalan mangayo kita karon ngadto sa Amahan alang sa tanan tang gikinahanglan. Moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa Santo Papa ug kaobispuhan nga wasalay ko kahadlok og sa tataw nga paagi magtudo sila sa pagtuong Katoliko. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa matuod ug malungtarong kalinaw sa kalibutan nga ang katawhan sa tanang kanasuran magugmad alang sa kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga nasamok ug nahadlok diha sa ilang hunahuna ug kasing-kasing nga ang ilang kabalaka ug kahingawa mapulihan sa kalinaw ug kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa bag-ong pagkunsad sa Espiritu Santo dinhi sa atong katilingban nga ang iyang mga gasa maghatag kanatog bag-ong kadasig sa atong mga apostolikanhong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga nahamulag kanato diha sa kamatayon, nga makasulod na sila sa bag-ong Jerusalem, nga gidanagan sa kahayag sa kordero sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, pinaagi ni mga pag-ampo among gipangayo nga muanha ka og mupuyo sulod kanamo samtang gisaulog namo ang imong gugma dinhi ning Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo sa imo alang sa pagdayag maya sa iyang alam. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo mo dangat untangan ha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad nining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa mga sala. Maanda muntalang sa mga sakramento sa imong dakong gugma, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa ing lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gad ikaw Amahan o gidaig ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, aniha kining mga gasa himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga sa Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining sakripisyo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og midaig. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos na Hesukristo alang sa among kaluwasan, sayang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sayang pagkayab nga naa sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo, nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nga naa kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Miguel Arcangel ang among patron ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nga naa kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga naa sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Christian Vicente among obispo ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Hesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa maghiusa kita sa pag-ingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panaginig sunay, ang panagdait manaa kaninyo. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Palihog manindog. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagabanhaw ni Jesucristo. Padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa eleksyon. O Santissima Trinidad, nagasimba og nagadaig kami kanimo, giyahi kami sa pagpili sa among mga opisyal sa pangagamhanan, subay sa among konsensya. Piliun unta namo sila nga mahadlokon sa Dios, masinugtanon sa simbahan, mahigugmaon sa nasod, matinud-anon sa pamilya, nagpatunhay sa kinabuhi ug maampingon sa kinaiyahan. Dili unta kami magpalingla niadtong nagbuhat sa iligal ug immoral, sama niadtong nangurakot sa pangatungdanan, nagasuporta sa aborsyon ug artificial nga kontrasepsyon, sa nagpayuhot sa druga, sa nagsuporta sa mga balaudnon sa diborsyo ug kaminyoon sa parihong lalaki ug babay, ug ubang balaudnon nga supak sa imong Diosnong kabubuton. Nagasaad kami sa dili pagbaligya sa among mga buto, dili kami manikas, ug ipatunhay namo ang katarong, kahusay ug kalinaw sa among pagpili. Lantawon unta namo ang kaayuhan sa tanang katawhan, ilabi na sa mga kabos ug nanginahanglan karon ug sa umaabot nga kaliwatan. Kini among gipangayo pinaagi ni Maria Santissima, among inahan ug reyna sa Pilipinas, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Diyo tayong pahibalo, ang World Apostolate of Fatima, nagsugod na silang nobina sa mahal nga Berhen sa Fatima gahapong adlaw ug kinihimuon kada human misa sa alas 6 sa buntag matag adlaw. Hangtod sa Pizza 13 nga mao iyang kapistahan. Daghang salamat. Atong daygon og pasalamatan ng Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Aduna lang ako'y importanteng mga pahibalo, mga igsuon. Unas tanan, ang atong sementeryo dinhi sa Hagna, sa Kota ug sa Pangas, ato nang gipalimpyuhan aron nga ang mga magbakasyonay makaduaw sila nga limpyo ang atong sementeryo. Pero naghangyo lang ang atong chairman sa Cemetery Commission, si Brother Peter Rania, nga unta kadtong muduaw dili lang magpataka og kanang magdagkot-dagkot, maghaling kay ugar ba ang mga sagbot karong panahona, simba ko lang og madisgrasya og mukatay ang kalayo, no? So ato kana nga likayan sa pagbuhat sa atong pagduaw dito sa sementeryo. Mga igsoon, nasayod man kamo nga nagkaduol na ang adlaw sa eleksyon kayong karong Mayo 13. Atong gihangyo usa kini sa atong mga buluhaton aron sa pagpatunhay sa kalimpyo o kalinaw sa atong piniliay. Ako personally maghangyo sa atong mga barangay chapels, no? Sa atong mga ginsakupan sa parokya ni Senior San Miguel Arcangel nga mutabang kita sa pagbantay alang sa kalimpyo o kalinaw sa atong eleksyon. Unya ubanan gyud nato sa daghang mga pag-ampo. Mao nga ako maghangyo sa mga barangay chapels nga sakop sa atong parokya. Mag-organize kamo og prayer vigils, no? Magsugod sa Bispiras, Mayo 12, alas 6 sa gabi. Kutob ka na sa buntag, alas 6 sa buntag, no? So pagbahin-bahin kamo, i-organize ninyo ang inyong kaugalingon, atong siguroon nga ang matag kapilya sa atong parokya na ay mag-vigil, na ay mag-ampo
alang sa kalampusan o kalinaw sa atong pagahimuon nga piniliay. No? So palihog, mga BPC chairman, moderators, kamo mo'y magsiguro nga ma-organize nato ang atong prayer vigils ni anang bispiras alas 6 sa gabi, kutob sa adlaw sa eleksyon alas 6 sa buntag. No? May nalang puntingani kadtong mga nagunahuna pagbuhat og dautan sa ilang pagbiyahe, makakita sila sa mga tao nga nag-ampo dinha sa kapilya. No? Basin pa og matandog sila og mupauli na lang sa ila imbis nga mangamang. No? Unya mga igsuon, nasayod na kamo, karong hapon aduna kitay importante nga buhaton, prayer rally dinha sa atong plaza. Unya gidapit nako ang tanan nga mutambong. Tungod ining maong kalihukan aduna kitay kausaban sa atong mga schedule. Karong hapon ang Flores de Mayo ato nang sugdan alas 2:45, no? 2:45. Ang misa karong hapon palihog pahibalo sa inyong mga igsuon sakop sa pamilya nga wa pa kasimba. Ang misa karong hapon alas 3:45, 3:45. Kaya atong timingon nga pagka alas 5 mahuman ang misa, ang manimba mo diretso na dinha sa atong plaza. Okay? So Flores de Mayo 2:45, ang atong misa 3:45. Unya mga igsuon, maghangyo gyud ko ninyo nga motambong ta. Atong ipakita ang atong suporta pinaagi sa atong presensya. Importante kini kaayo kay kini man ang magdasig sa lungsod sa pag-usab sa daotang binuhatan o sa pagbuhat og maayo. Ang mahitabo mga igsuon kung kita dili magpakabana, kung pagkahuman manguli ra gid ta, di gid ta manginlabot, ang mahitabo ang daotan magunahuna nga tan-awa ang hagna, wala man di ay gusto nga magtarong, no? So importante kay mga igsuon nga labi na gyud ang atong mga kabataan, nga gagmayng bata atong dalhon, they will remember the day nga ang hagna mi-decide nga magbag-o gyud sa ilang kinabuhi, sa ilang politikanhong pagpadagan sa lungsod. So hangyoon mo nako once again, please come join us. Magdala ta palihog og kandila kaya doon na may candle lighting ceremony. Aniya na ang atong program alas 5, sugdan ni sa mga kanta-kanta, sayaw-sayaw, ingon ana. Unya taliwala sa atong program na akining evangelical, educational drama presentation nga makahuluganon og nindot kaayo ato ning saksihan. Unya iniguman sa drama mao na dayon tong ecumenical prayer nga pagapanguluhan sa lain-lain nga mga spiritual leaders sa lain-laing relihiyon sa atong lungsod. Unya ihuman dayon kini sa candle lighting ceremony. Akong ipaniguro ninyo, dili mo magutman. No? So ayaw mo kabalaka, kung naa ang Ginoo, dili gyud magutman ang tao. Paglungag mo daag sayo. Okay? Oh. Unya snacks mo daan para iniganha ninyo busog ta, di ta magutman. Unya ting panihapon naa na ta sa atong panimalay. We will start on time. Okay? Jamgo for good governance. Good governance includes punctuality. Starting on time. So by 5 o'clock, kung wala lay mga kakulian, magsugod yun tadayon. Okay? So kadtong mga may edad-edad na, kunya luya, pagdala mo og lingkuranan. Okay? Para nga basin maluya kamo, makalingkod lang kamo sa inyong lingkuranan. Makalaom ba ko ninyo mga igsuon nga naa mo karong hapon? Okay, kung makalaom ko ninyo, magdungan ta, puli-puli ta, tubag mo nako. Go, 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 Jamgo! One more time, louder. Go, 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 Jamgo! Karon, loudest. Okay, loudest.
Go, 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 Jamgo! Daghang salamat, maayong buntag kaninyong tanan. Palihog, manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.